Maingudto sa inyong tanan mga igsoon dinha sa Davao o ato padayunon ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo pinagi sa ating atong serye nga na tun-an sa miagi mga inadlaw nanungod sa mga pangutana sa Ginoo kanato. Questions of God to us. Ug ang ikaunom kini nga pagtuon nato sa mga pangutana sa Ginoo kanato ug mao ni ang atong makita sa Mateo 16 bersikulo 24 hangtod sa 28. Mateo 16 24 hangtod sa 28. Akong basahon. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung may tao nga buot mosunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Kung dili mosunod siya kanako, bisan pa kun kamatayon ang iyang dangatan. Kay si bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon ini. Apan si bisan kinsa nga mohalad sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang makuha sa tao, kung maangkon niya ang tanan nga butang dinhi sa kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi. Wala gayud, kaya wala gayud siya ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ako nga anak sa tao, mubalik nga nagadanag sa gahom sa akong amahan, ug kauban ko ang iyang mga anghel. Unya hatagan ko og ganti ang tanang mga tao sumala sa ilang mga binuhatan. Sa pagkatinuod, may mga tao dinhi nga dili pamamatay hangtod sa makita nila ko nga anak sa tao nga mubalik dinhi ingon nga hari. So ang pangutana dinhi sa bersikulo 26, unsa man ang makuha sa tao kung maangkon niya ang tanan nga butang dinhi sa kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi. So mao nang pangutana ni Ginoong Jesucristo kanato. So kini nga pangutana daghan ni og anggulo. Depende ni kung unsa nga anggulo ang pagtan-aw nato. Kay ma-appreciate na ni nato kung matanaw ni nato sa anggulo nga dapat nato kini tan-awon. Kung atong tan-awon kini nga pagsulti o tudlo ni Ginoong Kristo, kinahanglan tan-awon nato kini sa anggulo pariha sa usa ka nagnegosyo, kanang sa usa ka accountant ba nga nagalambigit ni og kanang gitawag nato balance sheets, no? Ang mga accountant, ang mga negosyante, ilang ginagitimbang kung sa ilang pagbutang sa negosyo na puhunan, nakaginansya ba? So ingon anak na paglantaw, may ginansya ba? May profit ba? So kining pagtan-aw, dili kini pagtan-aw sa pariha sa kanang sa legal nga nasahukmanan ba, kundi sa komersyal nga pagtan-aw. Kung doon na batay na ganansya, kung di nato gi-invest ang kinabuhi nato. So kini nga pangutana, di man nilisod nga pangutana, simple man nga pangutana. O dapat po ni nga mapangutana nato sa atong kinabuhi gyud kay matag usa nato kinahanglan man gyud nga naatay direksyon kung asa i-invest nato, asa nato ibutang ang atong kinabuhi. Diin nga kung matag usa nato natay kapital usa ka kinabuhi. So diin man nato kini atong ibutang na mahimong makaganansya kita sa kaulian. So atong hinunduman nga si Ginoong Jesucristo, mao ni iyang tuyo tumong to address, no? Gina-address niya kini para sa mga tao para matabangan sila kung diin nila ibutang ang ilang panahon, ilang treasure, ang ilang mga talento, ang ilang tanan sa ilang kinabuhi nga
makaangkon o maingon ta sa usa ka negosyante pang termino na ko'y ganansya. Otherwise, kung natay usa ka negosyo niya way ganansya, maputo gina sa kaulayan, di magdugay. So si Ginoong Kristo nagtudlo kanato sa usa ka pangunahuna nga yano nga pangunahuna nga nasabtan kini sa mga tao sa una. Kasi Ginoong Kristo magod, siya nga magtutudlo nga pinaka best o siya gid ang pinakmaayo nga magtutudlo kay makakonek siya sa mga pangunahuna sa tao kay gagamit siya og mga ilustrasyon nga masabtan sa tao. Kaya po mga istorya na tao nga nagapundar og balay sa usa pa siya gapundar sa balay, iyang yung usisahon kung naaba siya kapital, naaba siya kwarta nga mapahuman niya nga building. Mao nang iyang usa sa mga inatudlo. Kung mo napo siya inatudlo nga sa usa ka mangingisda na labay sa iyang pukot dito sa dagat, maintindihan niyo sa tao kay tanan man sa mga tao sa panahon din nga gitudlo ini ni Hesus Kristo, familiar man gyud sa pamukot sa paghimo niini nga mga gibuhaton, mga gitaw pa nito mao ni ang mga panginabuhi sa niadtong mga panahon na. So kini nakaapilar kini kanato tungod kay kini nga pangutana nagatudlo nga nato kung asa gyud kita butang sa atong tempo, itong panahon, o diin na ito gina-invest ang atong kinabuhi. So, naapoy gitulo ni Ginoong Jesus sa pasumbingay sa parable sa Matthew Kapitulo 13 nga ang gingharian sa Dios pareha sa usa ka negosyante, merchant, nga nagapangita og mga perlas nga nindot. Unya, sa dihang nakita na niya kini, napoy gisultin din niya nga kini nga merchant nakubkuban niya kini, nakita niya kini sa usa ka field, no? Sa usa ka lote, iyang gibaligya ang tanan niyang bahandi para lang yun mapalit kini ug nagakalipay siya. Mao ni gitawag nato nga kung sa termino pa na sa account sa negosyo nga opportunity cost, gitawag na to opportunity cost. Buting nun nga kung kay baylo ang imo bang naangkon, mas bililhon ba kaysa imong gilarga, no? O halimbawa na ay usa ka lote nga nakay kwarta, palito nimo nga lote, kanang imong kwarta kung imo nang i-baylo ni nga komodidad nga lote, mag-valuate ba? Buting nun nga makaginansya ka ba? Hindi ba ka malugi? So, kining parable na gibaligya niya ang tanan niyang kabutangan para maangkon ni kini nga perlas. Kaya nga sinati nga kini nga perlas mas bililon pa kaysa tanan niya nga mga bahandi. Mo na nga willing siya nga iyang sakripisyo to para ang maangkon niya kini nga perlas. So ang gingharian sa Dios doon nagyoy pagtudlo na natay presyo, natay cost to pay kana bang dili lang nato maangkon ang ginansya kung di kita willing pud nga mo buhi upunan buting nun ba nga naatay i-give up in order nga maangkon nato ning usa ka bagay, no? Dili nato maangkon kini nga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi kung wa po tay buhian nga mga bagay sa atong kinabuhi. Di pwede nga mukupot kita sa
usa ka bagay niya kuptan po natong lain nga bagay nga magka mo ni gayon ni Hesus Kristo nga di ka pwedeng magsilbi sa duha ka agalon. You cannot serve God and money or mammon or usa ka butang, no? Kung imong alagaron ang Ginoo, di pwede po nimo nga alagaron pud ang kwarta. Buhian gyud nimong usa kay gusto nimong kuptan na gyud ang usa. Di pwede nga duha imong kuptan. So dili nag-address gyud ni Kristo dinhi sa kana bitang panalanaawon nga judicial, kana bang pagpananaawon nga pero sa paghuhukom na tama ba ka or mali. Judicial nga pagtanaw, kundi sa commercial nga pagtanaw, nakaganansya ka ba o wala? Napuslan bang imong gibuhat ng kalibutan sa imong kinabuhi? Kaya nakaangkon ka o ginansya sa imong mga pag-invest imong kinabuhi. Mauna nga pala nanahon. Okay? So, kinahanglan nga klaro kita sa atong mga terminolohiya din hino kay ingon din hinga. Kinsa kadtong diha sa bersikulo 25 nga kinsa kadtong ingon pa din ha sa bersikulo 25 kung may 24 kung may tawo nga buot musud kanako dili niya palabihon ang iyang kaugalingon kun dili mosunod siya kanako bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan kay si bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi na wad-an hinuon niini apan si bisan kinsa nga mohalad sa iyang kinabuhi tungod kanako nakaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. So may tuloy sa English na ay life and soul. Kinahanglan maintindihan nato na kay kanang kalag o kanang kinabuhi naglain na og di na pareha siya og kahulugan. Ang kalag nga diin nato ginakuha ang hulong nga psyche kalag lain po nang gitawag nato nga biology mo na atong subject sa high school biology. Kanang bio kanang mo na ang atong lawas nun nga kinabuhi. Pero kanang psyche kalang mo na ang atong tinuod nga pagkatao. Mo na atong tinuod nga pagka ikaw. Mo pa nang gitawag niya nga seat of emotion, will and intellect, no? Kanang kinabuhi mo gila ikaw ang real nga mo na nga kumingon ka nga kalag ikaw ang mo na ang imong real you. Mo ning tinuod nga pagkatao nimo kay kining atong lawas nakita ninyo nakita na to sa atong kahagalaan di man nimo dunar, di ba? Di man nimo mohangtod pero ang atong kalag mo nimo hangtod. Mo nag-ingon ni Solomon sa Ecclesiastes 3 na God has set eternity in the hearts of men. Ecclesiastes Kapitulo 3. Gabutang og eternidad ang Dios sa kasing-kasing sa tao. Kay kini atong kalag di man gud ni mawala. Mo transfer ning location. Diba? Kining atong lawas mo balik sa yuta, may mong abog madunot ning kalibutana. Okay? Pero nga atong kalag mo change lang ning lokasyon. Balhin lang ning lugar. Instead nga na sa lawas ning kalibutana, kini kamatay, may mulag ang kalag o ang lawas sa tao. Ang kalag either mangadto sa lugar nga gisaad sa Ginoo, sa langit, sa presensya sa Dios, or sa kalaglagan, sa impyerno. So, mao na nga gingon ni Solomon sa Ecclesiastes 3 that God has set eternity in the hearts of men. Mo nang bahin nato na naa ang physiological, spiritual o psychological nga elemento nga di na makita pero mao na atong real nga pagkatao.
mao ni ang kalag sa tao, no? So although simple ni mga question, pero dili po ni sayon sa tubagon nga pangutana. Simple question, what does it profit for a man? Pero dili po sayon ni tubagon. Kay kini nga pangutana nagahisgot sa atong kalag, sa atong pagkatao, nagapwersa ka nato nga atong pangunahon kung unsay dangatan sa atong kalag kay sa kamatayon kung wala na kita ning kalibutana tungod kay lipot kanubo ng kini atong physical nga kinabuhi. So nakapwersa ni nato nga pangutana pangunahon nga diin mamuadto akong kalag. Ang ako bang kalag, ang ako bang kinabuhi gi pundar ba nako? Ako bang gi invest, okay? Gabuhi ba ko o kung sa negosyo pa gabutang ba ko sa akong kapital mao ni atong kinabuhi sa tama nga pursu nga tama nga di man ni negosyo pero murag negosyo kay atong ibutang sa usa ka gibuhaton, usa ka tuyog tumong na kining atong kinabuhi magaganan siya gyud. So mao ni nga nag-ingon si Ginoong Kristo nga kung kinsay magtipig sa iyang kinabuhi, kung gustong tipigan ato ang kinabuhi, marabang ginakog ba nga tipigan ko akong kinabuhi, di na nun siya makaangkon, di nun siya magkatagamtam o sa gisa din sa Ginoo nga, di ba, ingon sa Ginoo nga, he who keep his life shall lose it. Kung tipigan nato, kung atong huptan ang atong kinabuhi, mawa na nun na sa ato. He who keeps his life shall lose it. Pero ingon siya nga, he who loses his life for my sake, kinsa kadtong nagahatag sa iyang kinabuhi para kanako sa may balita, he will keep it. Mo nang paradox, mo nang ingon ni Ginoong Kristo nga diha lang gyud nga paagi nga makadiferensya ang atong investment sa atong kinabuhi. Kung kay Kristo ba o kung sa mga butang ba nga lumalabay ning kalibutan. So nining atong pagtuon makita nato nga si Ginoong Kristo naga-address gyud sa usa ka principle, a general principle nga atong itugyan ang atong kinabuhi sa iya, nga siya lang ang makahatag o fulfillment sa atong kinabuhi. Mao ni ang paradox no nga atong tagaan gyud og pangunahuna. Gahinan gyud to pangunahuna. Ang pagkawala sa atong kinabuhi dili lang ni nga nawala sa atong kinabuhi nga para kaniya ba. He who loses his life for my sake. Kung atong ipanugyan ang atong kinabuhi sa iya. Buting nun nga gina-devote na nato ang kinabuhi nato. Ato nang nasa iya na kita. Pangunahuna ni nga ang kinabuhi nga gi-align ba kanabang kung unsay tuyog tumong unsa bay kagustuhan sa atong Ginoo ni Ginoong Kristo atong gi-align ang atong kinabuhi sa iyang tuyo ug tumong sa iyang kabubuton. Dili na kita gasunod sa mga butang na labi pa gyud mo contradict mo kontra sa values sa unsay importante, sa unsay tama, sa unsay sakto sa Ginoo, sa kay Ginoong Kristo. So dinha kita nga angkon ang tinuod nga meaning sa atong kinabuhi. Labi kay mahimo man kay kita ka mangunta sa Ginoo kabubuton, mahimo man nga kinang imong kinabuhi, akong kinabuhi. Di ka manugyan sa Ginoo, di ka magtugyan sa kinabuhi sa Ginoo.
Ikaw ang masunod sa imong kinabuhi, mahimo man na. Tagaan ka sa Ginoo og kabubuton. Pero dili pud ka makapili kung sa'y konsekwensya, kung sa'y resulta. Kung imong sundon ang imong plano sa imong kagalingon, kay mao ni imong pagtuo nga makahatag ka makakita ka o katagbawan sa imong kinabuhi, meaning sa imong kinabuhi. Kung sa'y dangatan niya nga imong pagtuman sa imong kabubuton, sa imong kaugalingon, walay Ginoo, di pud ka kapili unsay konsekwensya. So kung di gyud kita nagapanugyan sa Ginoo, murag selfish kita kay ako ning kinabuhi, ako ang kapitan sa akong kalag, ako ang driver sa akong kinabuhi, ako'y magbuot sa akong kinabuhi. Selfish ba? Ako ning kinabuhi. Pero kung atong tan-awon, di man gyud atong kinabuhi. Iya man gyud sa Ginoo. Pero kung mao gyud mo pagpili, di ka pugson sa Ginoo. Pero di ka makapili kung unsay resulta, konsekwensya. Diba? So mao ni ang atong makita nga pahimagno ni Ginoong Kristo kanato. Pahimagno man. Okay? Kaya kung pilion nato ang ato yung gusto, mudangan kita sa usa ka konsekwensya nga di po nato na gusto, kalaglagan, losing, no? May usa ka negosyante nga mo invest og usa ka kapital, kung ibalaan niya nga alkansi siya sa bandang huli sa tapusan, gusto nga maginansya. Pero sa ekonomiya o sa Ginoo, sa pamaagi sa kay Kristo, diha lang yun kung kita magpanugyan sa iya sa atong kinabuhi. Tanawa ko si Solomon, ang atong pananglitan si Solomon. Kung atong basahon ng iyang gisulat sa libro sa Ecclesiastes, The Preacher o Ecclesiastes, ang manugwali ba na sa atong andaan nga testamento. Kung sa may testimonyo ni Solomon din ha, iyang gihatagan o ang iyang kinabuhi, ang iyang tiempo, iya time, iya resources, iya talento, iyang gi-devote na sa pagtuon, explore sa tanan ng mga ginahimo sa Ginoong kalibutan. Biology, tanan nga scientifico nga mahibalaan niya atong panahon na iyang gi-devote dito. Bright kay si Solomon. Pero ang makita nato sa unahan kay nag-ingon man siya nga vanity, way kapuslanan. Yung pa niya, vanity, way kapuslanan. Kaya sa nagdugang siya o sa nagpadayon siya o purso o pag-angkon o pagpurso niya sa mga butang na diri sa kalibutan. Tanan, diri sa kalibutan. Kung sa imong gusto, kay hari siya. Siya ang pinaka-dato, siya ang pinaka-maalam na hari sa atong panahon na. The more na iyan ang ginapurso siyang ginabuhi, dayon niya na. Muna yung direksyon siyang ginabuhi. Ingon niya, vanities. Way kapuslanan. Mura ni o nag-inom na ang tao sa kauhaw ba? Uhaw siya. Nanglan siya mo inom sa tubig. Pero ang iyang ginainom nga tubig sa dagat. The more nga nag-inom siya sa tubig sa dagat, the more nga siya nauhaw. Mao po na ang butang sa kalibutan, di ba? Kung maangkon mo sa kabutang ng kalibutan, sabi mo, matagbaw ka na. Gusto ka ni mong laing pang butang. Abinang ko nga, makaangkon ko nini nga bandi. Tama na ni. Muangkon pa yung sobra pa ini. Kaya ang kasing-kasing sa tao ay katagbawan sa nining kalibutan. Diha lang yun na kung makaila siya kay Ginoong Kristo. So may mga tao nga mao nilang puso sa ilang kinabuhi. Kay ilang gibanta, ilang ginauna nga kung mauni ang akong direksyon sa akong kinabuhi, so malipay ko kung daghan ko kapitangan,
daghan ko katigayunan, daghan ko propriedad, pero sa naangkon nila na-realize niya nga di man din ni makathatag na ko katagbawan, di man din ni makathatag na ko kalipay. Si Steve Jobs, inguna na ang iyang panguna-una, ang Chief Executive Officer sa Apple na mga cellphone o mga gadget, bilyonaryo. Pero nasakit siya og cancer, namatay siya. 55 anyos, namatay siya. Bata pa, namatay. Iya na amguhan nga, daghang kong kwarta. Pero sa panahon nga nakasakit ako og cancer, di man ako magamit ang kwarta. Nakoy kutsi, di man ako magamit. Di man, ang importante di ay relasyon. Relasyon sa mga tao nga dapat mga hinigugman sa kinabuhi, ang pamilya, or labi na relasyon sa Ginoo. Kay na ay mga butang yun na maabot yun ang punto nga may baluan sa tao nga ang butang nga iyang ginangko ni kalibutan way di makatabang kani, diba? Limited lang kayo ang matabang sa mo nag-iingon ni Pablo nga sa Lucas 12 nga, life does not consist of the things that we possess. Dili na hingpit, tagbaw ang kinabuhi sa tao sa mga butang na iyan na angkon. Lucas 12, versikulo 15. So, dapat atong tandaan na ang atong kalag, dili matagbaw material nga butang, na ay, mo nang ingon nga, God has set the eternity in our hearts. Ang atong kinabuhi na ay paghandong yun sa kinabuhi, humaning kinabuhi. Eternidad. Mo nang ingon ni San Agustin nga, sa kasing-kasing sa usa ka tawo adunay vacuum, adunay lugar dinha nga nadili si San Agustin, si Blaise Pascal, usa ka friends na philosopher, si Blaise Pascal. Ingon niya nga sa usa ka tawo na ay God-shaped gap na kunoy murag vacuum, na ay usa ka luna, na ay usa ka empty space ay mo kasing-kasing ang Ginoo ay maka-fulfill, makahatag og katagbawan sa imong pagkinabuhi, sa imong kinabuhi. So na ay pagkulang yun ang tao kung walay Ginoo. Unya kung nasa Ginoo, nasa katagbawan. Okay? Kaya di yun na ma-fill up ka ng God-shaped vacuum sa kasing-kasing sa tao. Di na ma-fill up og unsay kung sa butang na nindot ning kalibutan. Mo taning mangutana ta nga ano man ning tao ni nga daghan ta kwarta, wa problema sa pamilya, maayong pagkabutang, pero anong gabisyo pa man yun? Ano man yun nga naghimo pa man yun mga butang na yun ani? Kay bisang naamkunan niya ning mga butang na napagikulang sa iyong pangununa, sa iyong pamatyan. Kaya di good ni ma-fill up kundi sa Ginoo lamang. Unsa man ni tungod kay mao kini ang problema na resulta because ang tao nahimulag sa Dios, di ba? Pagkat panahon na si Adan o si Eva nagkasala, nabulag ang tao sa Dios. Mao ni nga ang iyang kalag parte kini sa kinabuhi sa tao, lawas kalag og espiritu, ang iyang kalag di ni matagbaw og lain nga butang. Gawas na gyud sa Ginoo. Mao na si Ginoong Kristo. Mao na ang katagbawan sa kinabuhi na sa usa ka makasasala, ba? So giingon ni Pablo diha sa Colosas 2:10 nga si Kristo mao nakahatag kanato og fullness, nakahingpit, no? Kung naata ni Kristo, naatay completeness or fruitfulness. Nakahingpit sa atong panginahanglan. Dili kita perfect in a sense nga kita makasala, pero ang sense of fulfillment ba kanang
katagbawan nga di na ka mangita og lain pa. Kay nakita na nimo ang pinaka-importante sa imong kinabuhi. So kining maangkon lamang sa usa ka tawo kung siya nakaamgo nga ang ako di ay nga mga kining gitawag nga way kapahwayan. Nga naman nga bisag unsa na kung direksyon ning kinabuhi awa mong gyud katagbawan ga-try ko ani ga testing ko ana you know daghan ako gina-testingan nga kinabuhi sa kinabuhi para lang yun ma-fulfill ang akong emptiness, no? Nagalong ako nga nakoy emptiness akong kinabuhi. Murag na kulang sa akong kinabuhi. Mao na higala mga igsuon nga kanang kahawang kana nga emptiness ma-fill up lang kana kung naa kita'y Ginoo. Kung naa ang Ginoo sa atong kinabuhi, pinagi sa atong pagtinusol, pagsalig sa Ginoong Jesucristo. Di ba niini nga atong ginabasa sa Mateo 16 nga kanang konteksto, ang konteksto nga gipangutana kini ni Ginoong Jesucristo tungod kay ang konteksto niini gina-explain ni Ginoong Jesucristo kung unsa ang pagkagintutunan, kung unsa ang pagsunod kay Ginoong Jesucristo. Kay kung magsunod kita ni Ginoong Jesucristo, diha kita makaangkon og katagbawan. Di ang katagbawan mo abot sa imong kinabuhi kung di po ka willing to pay the price na i-give up ni mong kinabuhi para niya. Diba? Numero 1, giingon niya din na gusto ka bang maging akong gitutunan, ingon ni Kristo. Number 1, sunod ka na ako. Kung musunod ka na ako, i-deny ni mo imong kaugalingon. Okay? Number 2, dili na ikaw ang maghari sa imong kinabuhi. Ikatulo, sa ano ni mo ang cross matag adlaw. Musunod ka na ako. Kini lifetime commitment na ni. So, he who invests his life sa kay Kristo, mao ni ang iyang himuon. It means nga nagakaulugan kini nga patay ni kita sa atong kaugalingon, atong gitugyan ni Ginoong Kristo nga atong ginabuhi. Aron masunod na to siya. Dili ni masabtan sa mga tao nga dili naga-surrender sa ilang kinabuhi sa kay Kristo Jesus. Kung sa akong pagtapos ni atong pag-focus ni nga pangutana ni Ginoong Kristo. Kung maingon ka nga akong gitugyan ang akong kinabuhi sa kay Ginoong Kristo, siya na ang akong gitugyanan sa akong kinabuhi. Mahimo nga katawaan ka na sa ubang mga tao. Mahimo nga mga tao nga dili pareha sa imong commitment. Biyabiayan ka, biyabiayon ka ba? Ay sobra na por kamay. Unsa may makuha nimo ng Kristo na? Unsa may makuha nimo ng pagsunod maayo? Unsa may makuha sa imong kinabuhi kung mao na imong himuon? Kaya nga naman, dili nila makita na sa laing bahin sa imong pagsakripisyo kay na magyud ang pagsakripisyo. Kaya buting nun kang masunod ka ni Kristo, ang imong time, imong talento, ang imong kinabuhi, imong treasures, imong i-devote na sa iya. Pero kini mo sa baylo nga kini imong ginasakripisyo sa iya, naaman ang saad sa Ginoo nga you can gain life, di ba? Makaganan siya kag kinabuhi, di ba? Mo ni Kristo na mahimong tibok ng kalibutan tungod kay ang imong kinabuhi gilibot lang gyud sa mga butang ng kalibutanon. Mahimo ang kalibutan pero mawala imong
Diba? Lag-lag ang imong kalag. Okay? So mao ni nga kinahanglan nato ni matino nato ni masigurado na nato sa atong kinabuhi. Diin man nato gina-invest ang atong kinabuhi. Di man nato kung itaga ang pagkapital ni mo kinabuhi mo ning kapital. Asa man na nimo i-invest karon? Para ba sa kalibutan? Para ba sa imong kugalingon? Para lang ba sa tagbawan sa material nga butang ning kalibutan? Wa ba kakakita afterlife kung sa mitabo after sa kinabuhi ning kinabuhi mo sa kalibutan? Unang tuntang mo ni atong ginatan-aw. Natanaw kita dili sa mga butang ning kalibutan. Nang ingon ni Pablo nga ikaduhang Korinto 4 bersikulo 16 hangtod sa 18 nga wala ko galantaw sa mga butang ning kalibutan kaya ang mga butang ning kalibutan lumalabay. Okay? Pero sa mga butang nga dili makita ning kalibutan kaya mauna ang mga butang nga mohangtod. Okay? Ang dili makita. So dili ni makita sa mga ordinaryong mga tao kanang atong gipanghisgutan nga espirituhanon ng mga butang. Di na makita nila. Ang makakita lang niini kadtong may pagtuo, kadtong may pagsalig sa kay Ginoong Kristo. So mao ni ang usa ka pangutana na simple nga pangutana pero dili ba sa yun sabton o tubagon. Unsa man imo bang i-value ang eternidad nga gibutang sa Ginoo sa imong kasing-kasing? God has placed eternity in our hearts. O nang maglantaw kita sa eternidad kung diin ba yun nato i-invest ang atong kinabuhi. No? Usa ka kinabuhi, ingon ba? Only one life, so soon it will pass. Only what's done for Christ will last. Usa ka kinabuhi, o lipot lang, nubo lang. Kung sa imong gihimo kay Kristo, mao na lang mohangtod. Okay? Kung sa imong gihimo para kay Kristo. Magampo kita. Ginoo, salamat yun ining pangutana na gipangutana ni Ginoong Kristo na kami pangutana po sa among kasing-kasing na kung diin ba yun namo gina-invest ang among kinabuhi. Among tiempo, among talento, among treasures, mga bahandi. Diin man yun namo ginapunting kung saan yun ang direksyon sa among kinabuhi Ginoo. Salamat sa mga paghahagi. Ginoo, nag-ingon ikaw sa amo sa Korinto 13 bersikulo 5. Eksamino namo, susiho namo ang mga kasing-kasing kung naa ba gyud kami sa pagtuo. Bunta Ginoo, matag usa ka namo na ang sa pagtuo kay Kristo ug ang kaluwasan wala na namong ginaduduhaan tungod kay ikaw nagasaad nga sa tanan nga salig kaniya adunay gahom na imong gihatag na mahimong anak sa Dios. O kung kinsa man ang nagapamati nining atong pagtuon ay nautuntag Ginoo nga kung di pa siya Kristohanon yang konsideraran ang pangayo o kapasaylohanan, pagkinulsod sa iyang mga sala aron dawaton si Ginoong Kristo nga iyang Ginoong manluluwas. Ang kinabuhi nga walay katapusan iyang maangkon. Ug ikaw nag-saad sa 1 Peter 10 bersikulo 10 nga ikaw naghatag og kinabuhi, og kini nga kinabuhi bugana nga kinabuhi. Fulfilling life. Meaningful life. O bisan may mga sakripisyo para kanimo. Kini na para man na makaangkon yun katagbawan na imong gisaan sa matanan nga nagpanugyan sa ling kinabuhi sa kay Kristo. Kini tanan ang ginaampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga Ginoong maluluwas. Amen.